Karon gisodan ako ang akong bag-ong pinalit nga manok diya sa tangkal. Kay mao ni akong bag-ong negosyo ron. Maghimo ko Manila so diri sa Cebu. Ako may bantuganon kayo diri dapita. Porti padaghanan ako kwarta. Mamalit pagyug ko og klase-klaseng mga hayop, mga bitin, ilaga, timos, bakukang og kabayo. Bitin, balik-balik, bitin. Di lang ko mapalit ang unggoy kay duha nami. Disod sa kayo. Kay, ug malabuan akong naong, inigtanaw sa mga tao. Ngayon, mangita sila ang unggoy. Ngayon, wa mo kita nga inyo magaling kay istorya. Kanari unggoy ang istorya. Naghan kay kong kwarta. Bisig unsa pang klase sa mga mananap. Ako yung paliton. Iring. Baboy. Pero, wapo sa giyapong unggoy. Kaya ikot-ikot na ko diha na ay aring tao. Manilaso sa Cebu ang tag-iya tutong tugsok. Nindota. Pero magkot-kot ko kay basin panig naari mang labay dire o unsa pa mingon sila. So kay hayop nito palita. Hayop nga asawa pwede gyapon pairan. Hayop nga asawa. Hayop nga gyapon na kay isong man. Matay. Hakan yung tututong ay. Nagtukog ni siya pag-unegosyo. Manilaso ko no. Na, ari niya ibutang sa Cebu. Nayabag. Manilaso, ato tanas Manila. Cebu so, unta mo na dapat unta angin tukulong diri. Hakan yung tututong ay. Mamalit ko siya daghang mga hayop. Kunya karon, nakapalit ko siya manok. Mao ko ni unang hayop nga iyan napalit. Patay pa niya. Tutong, hingkalit ka kasinso, hingkalit ko dato. Hamayon mo. Akong pibos kulit sa niya. Tutong amok na among kumpare na nasi bagong negosyo to koron. Akong pipos tulis eh. Nagmayar sa palwa nga ako ang nakuha sa babaw eh. Pagkapait, grabe niya akong negosyo nga kining supplier o palwa. Wa pa magig ko masinso ani nga pila na mo ko kabuan ani nagsugod-sugod eh. Ang kadaot sa ko kay mga halin sa palwa ako nung sa ko itagay kon. Mao nang wa gyud koy natigom. Pre. Hoy, pre. Unsa man mo na morde kag palwa na ko kay bay-bay na ba ko nga palwa. Dili ko palwa nimo. Ang akong ibalita nimo pre. Unsa man? Si Pre Tutong pre. Si Pre Tutong na to ba? Ano naman? Nasay bag-ong negosyo nga natukod. Sa tao kay magsigib kag hilabot ana Pre Tutong ang angin yung buhaton no kay pa magbuhat og negosyo sa dimo ha. Ako nagagwanta mo ikaw ning negosyo nako nga palwa. Nung sabi taong ko dili man pre. Kay abi nimo, wa pa siguro sa atong mga plano ug imong mga plano magkatakdoroy na kaysa iyang negosyo bas magkatabang ta. Unsa may negosyo na karon gitukod na sa sabi taong kay. Maghimo kuno siya diri sa Cebu ug Manila so. Nabuang na. Manila so gani ato na Manila. Kung ari siya magtukod sa Cebu sura. Buguas na niya. Sa inaiso. Mo yung gingon, unya, namalit sa mga hayop karon pre, mga klase mga hayop ang iyang paliton. Numoy iyang himuong tukuron nga diri sa Cebu so Manila so. Mao ko iyang ingon. Sa ato pre daghan sa desig kwarta di. Daghang kwarta pre. Hing ana siya nga mangita siya rong mga hayop nga iyang pamaliton. Ang iyang una na palit karon pre ha, manok. Sa ato pre, mao pud pagsugod niya na anang iyang negosyo ni Manila so diri sa Cebu. Mauna siya akong ibalita nimo karon kay pasturoy og magkatabang kaniya makakwarta pa kita. Tenis pito to ako grabe na dugay na kay ko pila na ko kabuhanan ni akong negosyo palwa am gi ko masinso niya kana siya nga udi bang mahot nagkwarta. Mao na siya. Ang kapait pag yun niya kay magtukod-tukod sa negosyo di siya ka mao mangingon na to basin awte katabang o pwede pa himo ni trabante. Ikaw pwede ka ibaligya dito. Imo ra sa kag hayop man kay unsa man kasi akong hayop. Hayop ka nga kumpare. Hayop mo kay kang buanga ka. Mao ba day pre? Ang problema ni sa siyang palit nimo. Ano man? Hayop mo kay ka. Laman kontra be ka to. Ayo anay no. Daghan sa kwarta dero nga. Unsa man kasi ako arbag palwaron dili pa kay mahalin kay nabag-o nagyag-bagyo basa-basa pa. Mao gani ang mga restaurant nga akong masuki ni balibad kay ang ako nung palwa di mo kayo puro raso. Mamutoy lang mata mo nang ako karon na naglisod sa koy wa koy pamahaw gani. Hindi pre, mangita ko pamagi ani para magakwarta ta. Ibaligya ka kana kung pre tutulog ko kakwarta ta. Pisot na piniko ba?
piso tarong ka. Susan ka ng butay noon. Dili, pre. Ang ako apre ba nga, adtuon na to siya, ang basin ug makatabang to pangitag hayop niya. Maayo no. Ang mayo ani. Mangita tag mga hayop. Ato ibaligya ni. Mao gani ato lang tubuan. Sakto day. Murag mahuog nga mga hinti ta ba? Mga hinti ta kana. Ato klaron ko nga tispo ko muy Manila so kadako anak kadagang hayop kinahanglan na. Mao gani ato atuon siya. Ato jud klaron kung tinuod ba gyud na imong nadunggan. Kay kung maklaro na to. Pwede ta mangitag mga hayop, mga kabaw, baboy, kanding, manok, timos, ukok, tuko, Tanang klase pre sa mga hayop. hasta wakwak. Daghang tag kisiling ang ungo. Kana. Paligya. Ikontrata ta nang lahat. Dayon, ang last na kong paliton nga hayop, kanang buhaya. Aray, matakdan sa ko. Pre. Mayong Pre. mayong ko pre, mayong Gusto lang na ko. Oh, nakadungog ngumig istorya sa mga silingan pre nga magtukod kuno kag Manila so diri sa Cebu. Siyempre naman. Atay. Ako, pre. Bago para kong ipalit ang manok. Atay no. Kunya, mamadlit ako mga hayop, pre. Kami, bisig naman yung kaila diya, mga paboy, kabaw, Bisag unsa? kabayo. Bisig mo ilaga. Hayop nga asawa ninyo, akong bailan. Di lang ko tayo baligya akong hayop na sa pre. Mga Bahala koy kayo. hayop dito pre nga kanang kuan pre. Ugangan. Kato, pwede ito bailan ako. Grabe ano? Kanang Manila, so, diri sa Cebu, ang pangalan. Pero ang tag-iya, totong tugso. kanang ni nga rin ni pare ali pre kay kanang amo yung giklaro ba kung kanang di ba ka mamili og mga hayop nga kanang imong paliton bisag Pre. bisa pag unsa ka mahal. Kusyo gani, pre. Bisig unsa pa kamahal. Paliton gina nimo. Kay mabawi naman na inig are sa mga pioneer. Oh, ano kanang ko pre kanang kung maghisgot ka kanang usapol. Iro pre, mga pila may palit ni mo ka kung iro. Og iro nga kagiron, bayra lang ko 1,500. Pagta na. Kung iro nga di kagiron. Usa ka libo lang. Kansim Kansim ko ano, way kagid kay di ka mao mangilkil. tato mo tagpo pre tag pangitag kagiron. Oh, Iro dali. Kung pre kung iring. Iring, Pila palit po kanang iring gadunay itlog, akong paliton og mirjes. Kanang iring sung kaban pre. Kanang iring song kaban. 20 pesos ra na. Matay. Hot doon yung song covering akong sundaan dire. Sige kanang may na makabalo di mispresyo pero bakay. Oh. Kami mutabang minong pangita og mga hayop para mapuno din ni mo Manila Sodri sa Abay, Cebu. sakto lang inyong buhat pre. Lagi yung patungan lang na ba? Okay ra patungan. Okay ra kayo. Basta makauyon lang ko sa mga hayop Ah, na mga ganun. inyong ipakita rin ako. Ay. Mupatong pa ko. Tag 5,000. Kaya mama na mo nang ningari ni Prale kay para makabalo pila presyo. Ano masitido Oh, no pre. mga gagmay nga hayop pre, kuridas. Pwede bayaran ako. Kuridasong ko na. Why pili? Pila. 7,500. Ay, atis gan. Pero dagko nga hayop. 5,000. Kung Ngayon sa 60,000. kung pre kung kabaw pre. Kabaw pre. Kabaw? Oh, palit kag kabaw. Tag 70,000 ng kabaw. Matay. Kung pre kanang unggoy pre. Unggoy. Mo palit kag Murag. unggoy. Dili ko palitan na pre. Lupa na mo eh. Ang magiganda ng mga tao kay unggoy. Arin lang tanaw na ko. Ang paglatay na lang sa sanga. Oy, kuwang. Basta kay bisa kung sa mga hayop. Bisag unsa nga hayop Bisa pa. kung sa kamahal nga hayop. Bisig unsa. Basta dagko na gani kayo, Hmm. mga elipante, mga leon, dagko na leon. tigre. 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 Oh, Kukuk pre, palit kag kukuk. kukok. Mananggal pre, palit kag mananggal. Ay, balit niya pong kuha na pre. Kanang kuan pre, kanang kanang kuan pre, kanang pila may palit nimo kanang zebra pre. Zebra. Zebra. Ba? Ana, talag sa unra kay nang hayop Zebra. diri sa tuwa. Kanang tagas kay liog ba? Mao man ay ginganlan sa mga pioneer nga mo ana magdadam ganila sa sagbot ipakaon. Oo. Taas kay liog. Oh. Zebra, pila palit mo zebra. Sinto sini naman. Lah. Kaya to. Na ko zebra. Na ko zebra. Nago zebra daw. Oh, na ko zebra. Kanang bayad na zebra. Ay, problema pre. Kwarta re mo ha. Ah. Kana siya 200 kuan lang ko ni og 50,000. Sige, damel. Kani. 150,000 na. Para palipay. Pakapin pa gyud ko na ninyo. Salamat, pre. Palipay ba? Sige, pre. Among kuon, pre. Among kuon dito. Among ihatod, pre. Oh, kana mas maayo. Zebra, Okay zebra. na may pakapin. Sige, pre. Yeah. Zebra. Salamat, pre. Karon sige. Makahayop ninyo ko og zebra. Unsa kay porma niya zebra? Nasa salida tangkas pinagliog. Unya ang mutan-aw ana magdag mga sagbot gakan unon
magpalayo, maala, hasta lindutan ng ayaw pa. Mauni akong ipangandoy, wa sila kibaw. Nakadatan-aw sa tao, ana. Dahil 5,000 lang mo sa katao, musud gani, ana. Dire sa Manila, so, sa Cebu. Dali na kayong mabawi ng 150,000. Mauna ning gayon na nga magpaabot ko sa pagwa ko kumpare nga maghatod sa Zebra nga akong gibayran dito nila. Pre, kwarta na. Nung sabi taong ko, pre, nadik si Brad, pre. Eh, naon sabi taong ka, gusto mo ka magkakwarta? Unya. Oh, Kung sabi itong daluto niya, nga mo kay si Brad. naon sabi taong na, ikaw may Huwag wow. ko kabalaw lagi, anak. Naon sabi taong ka, ikaw ka kabalo, pero ako na dyan kay binuhay nga si Bra. Na, Naon sabi, pre. naon sabi taong ka. Inuunong tinuod na, pre. Mao gani ang imong gusto makakwarta ta. Gitagaan kag bonus si Pitoto nga Ah, 50,000. 50,000. Huwata ko da. Kaya akong kuha ng zebra. Ha, huwata ko da. Sige, pre, padali dito. Basta buangan ni pre, tulit, pre. Tinuod na ginanaagin ka si Brad. Basta buangan ni. Saan na lang ang wala? Babawi na yung 50,000. Sus, ano guna ka ni kwarta naman. Pre! Pre! Pre. Alam si Brad. Aman, hay man si Brad ni mo. Gidanan ako. Hay man! Ano sabi taong kay? Nabuang! Duduan mo lagi na! Wa man sa maingon nga kanang tinuod yung hayop. Ingon ra man siya zebra. Di zebra. Dunduan mi sa akong anak. Bungot sa ukokin mo, pre. Dili na mauwi. Katong hayop yun ba, hayop? Naku, Ano ibutan mo sa mayaman nila, so? Kung sabi taong kay basta kay zebra, magsige mo kag reklamo. Ang importante nakakwarta ta. Kung sabi taong ka, mao ni dunduan sa akong anak. Pinalit ako ng 25 pesos niya nahalin og 150,000. Tatay taan eh. Ara, i-deliver na nga to. Ha? Ihatod ka to bari, pero to. Kuya! Tagaan tigag 25 mil. 25 po. Akan na mo 50 mil. Pun anak ko 25 mil. Igor pag deliver mo ng zebra. Oo, okay. Basta hindi mo nang gipa-deliver, ha? Oh, ina nga ako nang ipa-deliver nimo. Kung sige taong ka. Sige, eto ko na lang eh. Wala gyud basta kay ako uli ako importante nagakwarta ko ikaw nagakwarta sika. Ato sa ko, ato sa ko. Ang nga nito, na hinoon. Pero bahala na. Ang importante, ma-deliver ko na eh. Incentive na kay ko nga magkakita sa akong pag-ong pinalit nga Zebra dito sa mga kumpare. Dugay man sila. Paminaw ko murag di siguro mo koyok yung Zebra kay dako magay na. Unsaon ka to nila pagda? Pre, pre. Ano pre talit? Aday, tuwa dito pre, sa ilang balay. Ako rin ihang gipabalik diri. Nga ang Zebra. Ha? Ang Zebra nga iyang gingon nga bayaran ko ra tudan. Oo, na pre na ah. Naman. Niray. Unsa man na nakaihim lagi ng Zebra. Na. Ano man na? Kaiti pag nabuang. Miss. Zebra ni. Zebra. Duaan man ni. Katubang mulihok ba? Hayop yun! Hayop yun! Wala nga mo sulting, hayop yun! Ang kana naman gani mo, iyang ipakita ni mo, mo ipadeliver na ni mo na ako! Duan! Ingom kayo sa picture na yung iyahang ita kuno ipadaanan ni mo! Balik pa din na inak. Kaya mo ang ako 150. Ipagkapinan ba 50,000? Oh. Ano na ni Zebra nga? Ang importante, nakahatod big jibla ni mo, bahala lang ka na! Ikaw na libutang na ito! Nagkutok yun yung barito ulit. Muari lang ka. Tuloy ka, untak yung kape.